Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ako na. Para di po ta kasi mangita si Jigo niya, kita ipasanginlan. So ikay bala si Papa. Ako ni bahala. Basta gawa sa mi kung maginaunsa. Amo kuyog siya so agto ta dito ni Kapedol Rap. Ato ta tiyo. Pero sa di pa tumadtong kay Idol Rap ba? Oo. Kanang ikaw tarungan na kung sig mitingan yung Kap Idol Rap ha? Awi. Nya, kung panalitan na amoy. Kita sa pa tagatoy la tiyo ba? Tukan lang singod ba? Aw. Kinsa mi gikawatan ni manok ba? Wala. Layo. Ay layo. Nani manok ikawat. Oo. Nagaingon ka mo ikawat sa manok kasi. Manok diri di man. Hoy ayo pasalingin na delivery na sa kuha na po. Di intili. Sumuntaw kay. Oh, delivery din ni gasol ay. Gasol kunig muntang tangon niya mura sa delivery sa kuhan. Unsa? Dito mo sulti kay sponsor. Sponsor. Hoy, hindi na siya jacket sad. Ang ngayon sa mo tagibaw, mahalo ni nga jacket gikan sa Hong Kong. Oh, yang ipon nindo sa kayo. Nga naman sa ipon niya. Para computer. Nga computer man. May window. Yahak. Asa ko nung tanawa ko. Lo tinuod. Kuwang lang ko USB paslakan. Membro ni siya sa pangagiusa. Nga naman. Oh, pangagsaram ka tawo. Hala, oy. Pinahon sa ko ni bata, kitag sarap absent. Uy, sabok ka niya try. Atan, ting istorya. Basta kuyog ko. Basta kuyog ka. Pero ato lang, balik-balik ko dito ng istorya. Nga, ako na ibuo mo sa... Ay, kaya pa ito prasi scorpion ni Papa dito. Dugi, sa... Ano yung nadakpa mo yung scorpion? Anong dakpa mo dyan niya? Alangan, nigawas magkatlaon. Padto? Yawa may mas. Ha? Yawa sa nag-scorpion, kabaw ka siyudad. Yawa sa nagpisil. Ha? Yawa sa magpisil. Di na ito magpisil. Kabaw ka. Oo. Naon ni sa kapang natakpan. Oo, ano man? Maskara na tudaan. Hala! Maskara na ito. Wala na. Sa? Barrier. Hala! Barrier! Ano yung Tagalog sa kusina? Barrier? Oh, dili. Over na sa bang. Oh, ato na tiyo. Oh, ato na sa Kap Idol Rap. Basta mo na to ha. Mga to. Ing ni mi kung unsay giplanuhan yung Kap Idol Rap, unya balikon ako sa imong papay kanibala pasabot. Nya, Maminaw. mami na tadwa. Pamang ko mo tilabot, siya na magipatawag pero ato lang sang support ta niya. Dita mo saba. Oh. Kaya basin malupok niya tag-apil. Sige na kay tarungon na to ang tarungon na to ang konsehal sa kuan. Sa budlaan mo si Pipipito. Ito, Wadre. Ha? Wadre, speak pipito. Oh, Wa kay dang. Unsa? Wait, tungog. Hoy, ay mo ka madato na bilhi Soyon po, mga kabaw. Kini si Soyon madato na siya pohon. Kay kini yung igagaw padadaan man siya kanang puhunan para negosyo. Nakoy ayuda. No. Grabe siya yung igagaw sa. Lagi brad. Ang puhunan sa negosyo niya. Wa ka padag para postiso ani niya. Kabaw. Yapa sa mana. Iapa sige na. Wa kabaw kita na amen. Pero ningon yung igagaw dili ko siya patadaan og pustiso kay mo ko kanang lucky charm niya. Amo di. Oh. Unsa ray mo na mo laki ni. Hoy, kinahanglan ko no para makuha na ato na i-establish sa public ipakita ko yung wala lucky charm. Ano mo? Oo, bro. Mga kuha na, mga ancestral, ano yung pinipagpunta? Ako din eh. Ha? Ito din. Mga tata diya pasi mulakaw to siya ba? Hoy. Ay, Ay si kay. Uy, ikaw. Magdugay taglakaw. Ano man?
Gilantan man ka. Papasinguan sa tapagayo. Tapagayo na. Kamu di sini tako. Oy, ani na lang ha, basta mao na to ha. Si Kap Idol Rap sangitan ato nimo. Nakita na ako. Nan indot pa kasi gito atar si Kap Idol Rap. Basta tayo balik-balikan ni mo. Ako na gusto na papa. Oh, kaya ba? Uy. Nindot. Bing bing bing. Sa di pa kuno ta mo lakaw. Pasayo si tag bing bing bing. Bing bing bing. Bing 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 katuyo mo sa una dancer ba si Kuan. Itong manindag sudan. Oh, katuyo mo sa una si Kuan. Itong kusinira sa lasa kusina. Si Bing Bing Bing. Bing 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 Chiska ba? 1, 2, 3. Sayo ba? Tudlo isa may pipipito. Tudlo isa Bing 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 una gi. Pati ay man ka. Oh, di, o sila di ay. Karaan. Basta yung lame. Dali oy tudlo ina mi oy. 4, 3, 2, start. Bang, bang, bang. Sa? Bang, bang. Bang, bang, bang. Uy. Unindot mura mo sa sinulog ya Bing Bing Bing. Tarong nga sa tudlo sa na ana. Oh, ana. Ha? Oh ana. Ana. Uy. So. Tarong nga. Ngano itungod mo sa diri ta? Ay, kutungayan ay kabuwang ay. Ngano itungod mo na diri nga pwede man liog ana oh. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ana. Oh. Dili ana. Oh. Go, magana yan. Ana rin. Duk, yo, mo ana pa jud. Oh. Oh, sige, bala na ki. 4 3 2 start. Bang bang bang. Bang bang. Bang, bang. Bang bang. Oh na. Pasok ko tsara. Go! Pasok ko tsara. Look ya. Dahil na niya. Bing bing bing. Oh, no. Pasok ko tsara. Look. Ay. Ano ba na ana? Ano ko pasok ko tsara na bing bing bing. Paris mo na sa. Pasok ko tsara. Bang bang bang. Kaya na. Uy, ako gihutoy na ko ha. Madro na ta. Ano taga pa dito? Bisa ta mga to magstorya sa ta. Adro na ta. Hindi ko. Dara sila kap. Bang bang bang. Kap. Kamu magmagawa yung may kuhaan yun eh. Basta kap na nami kap abot na mi. Oh, abot na mo. May hapon na Uy, diyo. Na, may hapon diyo. ano naman ka? Niko ikra ko nila tiyo. Oh, kuyog siya. Kuyog ka? Oh. Asam na papa ni mo day? Nasa presinto tiyo kay nagasikaso sa Scorpio ba? Oh. Nagasikaso sa kumpyo. Oh. Naindakpan ba? Sa tanod na papa ni mo? Oh. Tanod nung nadakpan? Di na inatakpan ba? Nagpatabang ba? Ah. Yan, Oh, yan sa mga kap, na naman ko kap, abot na ko. oh. Unsa may Baliw lusog lakaw lang sa mudo ha. Lakaw mi. Oh. Sa Kay nami. Ay, ato na dito lang mag-TikTok mo sila. Sige ka bak, amo rin bala sa iyo na. Oh, sige, ana lang sa mas Ari na lang ito, ha? TikTok. yan sa man kap idol rap. Ha? Ha? Unsa man? Nagnegosyo man kuno ka. Ha? Nagnegosyo man kuno ka. Nagnegosyo lagi pero wala pa mo ko padadig kwarta. Drugs. Ha? Drugs. Wa ko nagnegosyo og drugs. Kap idol rap eh. Madlo ko ana. Bihapon imo eh. Ay di ba? Di ibut pasabot ako nga drugs. Oh. Ang akong ano, magplano man kuno ka, magnegosyo man kuno ka. Na ako i-advise nimo. Oh, unsa may advice mo kap? Ang imong kuan ni negosyohon, Oh. magpa 5-6 ka. Ha? Magpa 5-6? 5-6. Oo. Nya. Wa pa mo budget diri, wa mo kwarta nga ikagasto-gasto diri kap. Imo gipadadaan ka. Gipadadaan lagi pero gamay pa man kay ni, gamay ra gipadasong igagaw nako. So kanusa man di ka padadaan ni kwarta din. Nga para ni negosyohon. Padadaan ako niya balik kanang magkaistorya na migbalik. Ug gastorya mo balik. Oh, So ingunanin tani. unsa man kap? Ang akong ikuan nimo. Oh. Manghuwam. Palitan inani. Manghuwam ko nimo 10,000. O 10,000. Oh. Dili kay kang palabig tubo. Okay nga naman. Usa ka 10% rin mo itubo sa 10,000 kay aron di ka manghupong. Ah, Oh. sakto pud. Oh. Nindot mo tang matawagan din nimo makastorya nimo ang imong gigagaw. Nya, mao pa lagi kuan lagi wa pa mi ka
katawag og balik lagi. Unya, kasabot ka. Ay wala, oo kasabot. Awa ka kasabot. Oo, kasabot Dili ba? Ayngon ani ba? Oh. Tan. Nakay si Kumilya. O 5,000. Oh, huwag mo na kong 5,000. Oh, Iniguam na ko sa 5,000. Ang itubo na 500. 500. Oh. 500 or 1,000. Pangunaw ko. Oh, lagi. 5,000 ganit. Tunga pa na 10,000. Oh, tuwa. Ako. Ang dugal yung kasabot. Ay. O 10,000. Oh. Os kalibo ang tubo. Os Mo na kalibo. 10%. 10%. Oh. Mm. So, ingon na nini. Oh, Nakikwarta dia. ay nangoy kwarta diri pro gamay ra. Gamay ra. Oh, Sus, saan mo na gamay ra? gamay ra man eh. Nya. Ingon na nini. Oh, Gamay ra yung kwarta. gamay ra igor. Pawa mo di kang og kalibo. Oh, Unya, inigabot sa imong kwarta. Imong ibalik na ko 7,000 na. ha? Nganong 7,000 man? Ang beral ni. Paul mo matigas kalibo. Oh, so asay mo sa kalibo man. Oh, Paul mo matigas kalibo. Oh. Hindi mo patanawin mo. Oh, tara, sa kalibo. Mga sa Oh, kalibo. inibalik ka na, mag 7,000 na ha. 7,000 na. Oh, kay daman sa kuwan. Sa manghuwa man kunin mo. Oh, manguwam lagi. Oh, So, manguwam po ka sa kuwabod. oh, manghuwa po kunin mo. Oh, sige, Manghuwa po kunin mo og 5,000. 5,000 ra. Oh, Maura. oh, Si, daro. Sikrito lang. oh. Secret. Tawag din mo. Ano yung nain siya? Ano? Naman. Ay, Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Masi mali. alin. Di nila korta. Kwarta ako ginaglanan. Ang korta day. Nablog. Masa yuwang. Masih din na day. O sige, tagal. Wala mo naman ka? Musta naman mo sa yun? Ha? Kumusta naman mo? Okay naman, mi. Ali dari ba? So, type mo ganun. Hmm. O tara. O mana. Oh, 5K mo na 5K. Magkiwan ki man. Ang ako man nakikon man mo. Oh, di ni mo. Dili. Ang ako mo pasabot. Oo, di kinilagi. Oh, Inigabot na sa imong kwarta. Imo ibalik diri sa 7,000. o si Timmy lagi yun. Oh, Nana di kay kwarta ni. wala po yung badan igi. Katunga po yung pada sa upuan. Amo gani. Oh, Kadugay man imo kasabot. mo lagi. Buko na ko. Oh, lagi. Basa pagipos. Naraga po. Gaya ni magagawa ka mo. Nangiginikap. Oh, Baon na gyapon lang ina. Buko, pagkabuko, kapagkabuko, gini mo. umuna. Sabos. Para lagi. Kung saan na gina? Umuna na katong 5K. Oh, 5K na, 5K. 5K na lagi. Ano mapahit kayo man eh? Mauna kina. Oh, tubig. Tubig. Okay na sabot na to, Kap. Okay ra ka, Jo. Ang ginagap? Jo. Look at Jo, ayun kami black. Yataki! Okay ra ka, Jo. Kamay na na!
Pistol ka, mahugaw na kaya ako. Kung tawag ka mo kinagam. Gabi na tukan mga gam. Hey, sayon. Oh, kaya niyo mo masabot yo eh. Wala mong sabot, wala mong sabot. Yung tari ng mustiyo eh. Nagsabot na. Hindi ako lubot na. Ay, Sir Jack. Hello. Hay man. Hey. Hoy! Sir Jack! Hoy. Hey, sir! Long time. Manghapon. Sir, may hapon na, sir. Oy, manghapon yung tanan. Sir. Basta, sir. Okay. Ya. Kumusta yung lakaw ninyo? Okay na, so yun eh. Ay. Ang sabi ni bata day? Tingin ang diyo. Kasi yun. Naduda mo yung para sir, naduda na gihambing gibati sir. Sige bati niya. Ano bang problema siya problema sir? So yun, sa yung problema din mo. Di mo siya mutukan, sir, na mo sa sir. Padul, diraw. Padul ba? Lakaw na, labad ako. Ay, uy! Uy, say! Hoy! Ay, say, lako! Say, lako, kay! Labad niya una ko ni. Laban mo, oh! Sakit yung ulo ko. Salti, anti ka. Ano ka balaka? Ikaw, pwede ka mustoriyan na mo. Bisag si Sir Jack. Mo sultis pilod, sultis pilod. Ako, pwede ko open ka na ako. Sikreto ni mo. Ay, kabaw ko ni mo na kay gihambing gibati diha. Mura na kay gimu. Di ani man ni Sir Jack sa noon lang no. Dito mi lang kap idol rap. Unya, ang amo lang naibawaan, sa mga lang naibawaan nga mo lagi amo na dunggan nga kwaon ni siya ni kap idol rap pagkakonsihal. Mao to ito kutong kay gisak pira dai min kap idol rap. Iwak lagi sila naman duha na kay ano na, Sir Jack, sa akong naibawaan. Wadyo ko naibawaan. Mawa. Wa pag ko kapil nila istorya sila na duha ga istorya. Wala naman istorya. Say. Adi mo tiriyo? Ay, say. Basta magi inyong istoryahan ni Idol ni Kap. Ni kap idol. Sekreto ram daw tinamo, di daw isabo. Sikreto. Di daw. Unya ganahan ka na nakagibati karon nakagihambing nakagimu di ka mo pingon na. Mo. Sultis tinod. Sulti na brad ayo na nagitago. Para matabangan ka. Kung mangingon ana manggani ka. Masakit ka ana. Oh! Kay Muna. Maunggi ang tuyo ato niya, maunggi patawag ko ni Kap Idol Rap kay mag 5-6 daw siya, huwag daw siya. 5-6? No, dako oy. 5,000. Unya pila si tubo? Kuan 1,000. Ha? Dako. 5-6 gani. Oh, ang 5 may mo na 6-6. Iyaw gyud ang 5. Unya dihatag sa ka. Ang giyatag ni Kap Rap. Na. La. Problema na ni ron. Di anti kadaan. Ngano ni tuo maganang Idol Cup? Ha? Ginoo ko marites. Sus makakibaw si kap idol rap din bro next kuan scammer nawang nawang to. Anak ni Kura. Bombay. Kura. Oh, pura de. Tanawa ko na ilang paninda sa paninda ng balot. Oh, Oo. Tanawa na wa mo sa kay. Sabi mo lupa tarwa. Moli. Kana si Tio. Kurap kay na. Suli pa kumangko na ba? Kana si Tio kurap kay na. Matugwa na katubo kay ang bulsa na pulos kwarta. Ba ko'y jamo Way laing gikaligan gawat sa akong kagwapo Ba ko'y jamo Way laing gikaligan gawat sa akong kagwapo Kaya ko kanina gaana siya. Oh. Kaya ano? Duha sila pong gamit. Kaya ano ano siya? Duha pong gamit niya kay naglibog sa paggastos siya 1 million. Mao day. Unya nahulam nimo. Oh, pero ko Tio nagpadaas ka. So yun, paminawa ni Sir Jack. Sulti na lang na. Ay si kuan. Sulti ay pag sekreto. Mao na to. Sulti. Mo di problema siya. Si masulti ni man Sir Jack. Tambagan na to sa usay bayo ng baton. Tabangin ko ninyo sa ibang baton na ni. Ko na tambagan sir. Basi need lang tambagan na. Kanang sultian ka. Kana. Sa sitwasyon gud nimo mga ingin-ana gud actually nani mo. Actually. Spill actually. You know, sulti na lang kay ano. Kasi check ito ikot na. Andam ko matabang naman sa yun. Andam ko tabang naman tanan. Ha? Tando na gapong ka? Isulti lang Mura na mga siya. chupi, mong bro, tando lang. Hindi daw pasaba daw. Dili, pasama ni sulti na ka. Mao na makato. Ay, maayo ni. Kanang ikaw. Gusto mo yung kabulakaw, okay? Di ka gusto sa mo, kailaban mo mo. Sige. Nagati ka chance, pahuway na sa ito. Ay sa Sir Jack, pag sinapay lang ika-suggest mo. Oh. Yan na lang. Ang saban. Para masbasan ka ba? Oh. Uy! Para masbasan ka ba?
ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag kung saon igo radyong makakaon, kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag ay sa uban, matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang, kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.